Kristo. So mayong buntag sa aton mga kaigsuunan kag labalagi sa aton ang itong amahan sa ngalan ni Hesus. So sa aton nga tema karon mga kaigsuon, no nindot kayo no. Kay tungod kay gibasa sa mga kaigsuunan ang atong tema nga si Kristo mao ang gahom o kaalam sa Dios. So tinuod na siya mga kaigsuon. Kaya si Ginoong Kristo mao gyud ang gahom o kaalam, no? So muna nga sa ato ang mga tawo karon mga igsoon. Daghan nga klase ka mga tawo diri karon sa kalibutan nga ginatawag nga manggialamon. Mao bitaw nga gisulti ni Apostol Pablo, giwali ni Apostol Pablo tungod kay nakita niya nga bisan sa una nga panahon daghan mga tawo nga mga manggialamon. Yapon, di ba? Inyo pa na nasaksiyan, tanawan ninyo sa ginatawag nga arang mga debate. Damo man ta kita ra bisan sa aton nga social media. Ato makita dira nga isa kag isa ka mga ginatawag nga mga relihiyon nagadebate sila parte sa pulong sa Dios. Pero unsay ingon ni Apostol Pablo, diba? Wala ba pakabuanga sa Dios ang kaalam nga ilang nabaturan? Kumbaga, gihimo lang sila sa Diyos nga, kumbaga, arang kuan, arang gipakabuang lang sila sa Diyos. No? Kaysa tinuod lang, ang kaalam nga iya lang diri sa kalibutan, para sa Ginoo kinuang. Gipakabuang lang sa Diyos. Mao na siya nga, si Apostol Pablo, iya kini nga gisulti, iya kini nga gipaabot sa mga katawhan sa unang panahon hangtod sa tuwa karon. Aron nga kita makabantay pud mga igsoon. Kay lahi ra gyud ang ginatawag nga nasabtan sa ginatawag nga tawo nga manggialamon diri sa kalibutan. Kag lahi ra pud ang ginatawag nga nakabaton sa kaalam nga iya sa Dios. Kay kung kita tinuod nga nakabaton sa kaalam nga iya sa Dios, unsay giingon ni Apostol Pablo diri sa 1 Corinto 2 sugdo na to diri sa 6 hangtod sa 8. Ingon pa niya, gani kami managsulti man og kaalam ngadto sa mga magtotoo nga hamtong na. Hinuon kini maoy kaalam nga dili iya niining kalibutan, kun dili kalibutan karon dili sa iyang mga punuan. Kinsang gahom nagapaingon na. Ingon pa niya, kinsang gahom nagapaingon na sa pagkawagtang. Apan, ang among gipanagsultihan mao ang tinaguan o sinalitdan nga kaalam sa Dios. Nga sa wala pa ang kapanahunan gitagana sa Dios alang sa atong kahimayaan. Ingon pa niya diri sa 8, mga igsoon, walay bisan usa nga mga punuan niini kapanahunan karon nga nakasabot niini. Kay kung nakasabot pa ang Ginoo sa kahimayaan, dili unta nila ilansang sa cross. Diba? Mauna siya mga bisan sila may kaalam sila dili sa kalibutan, no? Pero dili nagagikan iya sa Dios. Kay kung nagikan pa sa Dios nga kaalam mga igsoon, wala unta nila tuguti nga ipalansang nila ang atong Ginoo sa cross. Nakasabot unta sila sa ginatawag nga kaalam, no? Nakasabot unta sila sa giingon niya diri sa 1 Corinto nga gipasigar po ni Apostol Pablo, no? Kini nga tawag nga cross. Ari sa 18, kaysa mga nagakalaglag ang kaasuyan, kumbaga ang kaagi sang cross, no? Kung sa iyang gigon, sa mga nagakalaglag ang kaasuyan sa cross may usa ka binuang. Apan alang kanato nga ginaluwas, kini mao ang gahom sa Dios. Para sa mga tawo nga wala nagatuo sa cross, ang cross nga ginatawag mga igsoon sa mga tawo nga wala nagatuo, no? Sining cross sila nagakalaglag. Pero alang sa mga tao nga nagatuo sa cross, kini sila ginaluwas. Analyze natin yung mga igsoon. Kay alang sa mga nagakalaglag ang kaasuyan sa cross, binuang. Pero alang kanato nga ginaluwas, ay alang kanato
nga ginaluwas ang kaasuyan sa cross mao ang gabi. Diba? So, kung buta to isipon mga isuon, kini di ay ang ginatawag nga cross. Mao kini ang gahom sa Dios. Amen. Kining cross nga para sa mga tao nga wala nagatuo, kini sa ila binuang lang. Di ba? Pero alang sa ato ang nagatuo, kini gahom sa Dios. Kini mao ang makaluwas na to. Di ba? Kung saan man nato kay gahom man sa Dios ang ginatawag nga cross. So mao na siya nga kung wala ang kaalam sa Dios nga gihatag diha sa nato, kung dili panagikan sa Dios, dili nato masabtan ni siya ang ginatawag nga kaasuyan sa cross. Kay para lang lagi sa ila binuang lang ni siya. Pero tungod kay ang kaalam sa Dios nga gihatag sa ato gikan yun niya, kining kaasuyan sa cross mao ang gahom sa Dios, mao nga kita nakasabot kita niini. Mao na siya ang kalahian sa ginatawag nga kaalam nga gikan sa kalibutan, nga iya sa kalibutan o kaalam nga gikan sa Dios. Wala ko hapit ginawa. Pero nakasigit ko mga isumo to mong sarili. Kung kisay pangalan na kung kisigit. Kisigit ko ang pangalan sa Ginoo ng Diyos ko. Di pa ko gustong mamatay, gusto ko magsilbidibo. Kaya ito kung may mga isuunan dito ako sinungarapan. Ala sa pagtuman na pagtupan sa akong pagkako sa atong Ginoo. Kaya ang Ginoo mga isuun manunuyon, matinabangon sa tanang panahon. Amen. Amen. Huwag nato sayangan ang atong nasundan. Huwag nato sayangan ang atong naumpisan. Dahil ang isang mga maingaw ko na kung ingana wala nga atong pangalagan kung huwag makita'y tumong. Dahil sa kung sabihin sila mga iso na may pagbangundyang na lantak. Kaya wala'y pulos ang atong pangalagan, wala'y pulos ang atong pagservisyo kung ingo lang tamo simpa o dyan tamutuman sa mga kabubuton. Amen. Dalawin ako mga iso kung ano may pagmagtanong tagkabuti. Kasunod sa tulog ka bulan mga isuon doon na patay makuha. Kasi mga lagat ang mga isuon na sa gamay diferensya ipahino na atong pagsimba. Dili na ito mga lagat ito na tinasuban. Mga isuon ang Ginoo. Kita sayon nga siya panamastamas pero agad siya bumalos itong panamastamas. Tungod kay siya ang atong sumbanan. Sumusap ka na mga isuon. Nais ko na po ipabatid siya mga isuon na kita doon ay mga kasunduan kay Kristo sa niyang gidawat nato siya. So kinahanglan nato kini pagatupiga sa atong kawalingon. Dili na kapagkitang tao mga isuon na magsimba kita. Dili na pagkitang tao na kita. Anak ka nun yung presili simbahan. Pudili sa pagtuman usap sa iyang mga sumo. Pinag-ingon ang po ng mga isuon sa Juan 14:15. Kung naigog makabukan ako, tumano ninyo ang akong mga sumo. Amen. So klaro kay mga isuon na kung kanang atong kunang gugmaha kung ato kanang kuptan, atong mahimo ang kabubuton sa Diyos. Pero mong pitik ng mga isuon na lisod na pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Kaya nga nung makita mga isuon tungod kay doon ay tagan na mga dapat natong tumanon. Kailangan na mag-ambisyon na sa mga isuon sama sa nag-eskwela mga isuon. Sa nag-eskwela pag kita doon ay pangandoy na kita makatapos nini. Kaysa pagkatapos na itong pag-eskwela, nag-graduate na kita. Mag-apply na kita ang trabaho. Ngayon, sa di natapos na mga isuon, nag-apply ang trabaho, nagkadungang kining cum laude at saka kining ego na taon nakapasang karon mga isuon. Ang manager sa kumpanya, kamag-anak nung ego na taon nakapasang. Karon mga isuon na pangutan na pisa may dawaton sa manager.
katubang kung labi o katong igo-igo lang na nakapasok. Layat ka mag-anak. So mga igsoon na mo ang kita manager katong yung igo-igo na nakapasok tungod kay iya makabag-anak. So saan kini atong paglalag mga igsoon? Na kung kita walay komunikasyon sa Diyos, di kita makasunod sa gigiran sa langit kay nga naman. Nagingon man siya na ako ang dalan padulong sa langit. Dili kita makato sa langit kundi pinaging kaniya. So kinahanglan nato si Kristo sa atong kinabuhi kay siya ang atong co-maker. Siya ang atong tulay para makasunod sa gigiran sa langit. So mga igsoon, ulitin ko, di ko na pagkatason, ugod magtrahon ako, ilapin na ngayon sa Robles family. Dako ako pasalamat at sa inyong tanang mga igsoon dahil gabi ako na naon, di ko makatulog pa. Unang gula ko Kristo no, una sa tanan sa buhi na to nga Dios. Nindot kayo ang mga mensahe itaga. Naabatay na sabta na to. Sumala sa gibatpat sa to ang mga kaigsunan na nagwali dire. Kinahanglan ato yung i-apply ang gugma. Gugma gyud ang importante kay ang Dios gugma man. Tinawag na gugma. Kaya po nagikan ang gahom sa Dios. Ang paghigugma sa kalibutan. Nga nganong nagpalansang siya sa cross tungod sa iyang gugma sa kalibutan aron unta maluwas kitang tanan. Apan dili tanan maluwas tungod kay nakasulat sa kasulatan nga aduna gayoy pagalaglagon. So ang tema nga gikatag sa Espiritu Santo mao kini unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Si Kristo mao ang gahom sa kaalam sa Dios. Si Kristo mao ang gahom o kaalam sa Dios. So atong may buluan mga igsoon nga kanila o sa ato pasahod sa 18 kay sa mga nagakalaglag ang kaasuyan sa cross maoy usa ka binuang. So may kaasuyan sa cross sa diha nga makita nimo nga naay cross nga gaana unya makita pud nimo ang tawo nga manguros moingon ang uban na binuang na iya brad. Anong manguros man na siya nga wala man na siya sa simbahan, man na siya diha sa kuan lang sa sagutan. Dili din na siya binuang mo din na ang kaasuyan sa cross. Usa ka binuang nga apan alang kanato nga mga ginalungas kini mao ang gahom sa Dios. Kay naisulat kini akong pagalaglagon ang kaalam sa mga manggialamon. So si Ginoong Hesus mismo nagaingon nga iyahang pagalaglagon ang kaalam sa mga manggialamon. O akong pagapakyason ang kahait sa panabot sa mahait o sa labutan. So kung adunay tao nga mahait o sa labutan, nga dali makasabot o dali makaintindi sa mga butang diri sa kalibutan, inapakyas gal na sa Dios. Kana mo ingon ang uban nga ang di naman na kinahanglan mangurong brad kay kanang cross murar atong gi si Ginoong Hesus kay atong gipaibalo sa iya nga mo nay ihangit kamatyan ang cross. Pero nakasulat gid na dire nga alang kanila nga mga nagakalaglag ang kasuyan sa cross usa na siya ka binuang. Pero alang kanato nga mga ginaluwas ang kasuyan sa cross mao gina siya ang gahom o kaalam sa Dios. So atong padayon ang pagbasa 20. Hain naman ang taong manggialamon, hain naman ang iskriba, hain naman ang maglalantugi. Nining kapanahunan karon wala ba sa Dios pakabinuanga ang kaalam nga iya sa kalibutan? Kay sanglit ang kalibutan pinaagi sa kaalam niini. Wala man muila sa Dios diha sa iyang kaalam. So ang kaalam dahil sa kalibutan, wala muila sa kaalam sa Dios. Pinaagi sa kabuang
sa atong ginawali ang pagluwas kanila nga nagatuo. 22. Kay samtang ang mga milagro maoy gipangayo sa mga Hudiyo ug ang kaalam maoy ginapangita sa mga Kristiyanon. Si Kristo ang gilansang sa krus, mao ang atong ginawali. So si Kristo nga gilansang sa krus, kung atong imaginon sa diha nga nagdupa siya sa krus, nga gilansang siya sa krus, mao ang atong ginawali, atong ginapahibalo sa mga tao nga ang magasalikway sa krus kana siya pagalaglagon gidiay sa krus. Apan alang kanila nga mga ginaagi panagtawag, mga Hudiyo o mga Kristiyanon, si Kristo mao ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios.